Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? O karon dahil atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. Kung sa dili pa dahil ako di sa huling na pipila nga nag-comment, si Mark Hortisano. Salamat sa sumpay idol, salamat sa sa pagpaminaw Mark Hortisano. O kang James Sabero, salamat kayo idol sa pagpaminaw kang Len Sebmen. O sa tanan nga nagsunod aning dramahan salamat kayo sa pagpaminaw shout out din yung tanan amping pirmi bayno itang maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Mahal kong kaaway. Iyan! Palayasan nas Binoy ha! Hapit ko niya ibangga! Huwag ikaw! Ngayon nag-unaw kang pauli ha! Unsa man! Option ka di mo nga kong pailob ha! Hilom! Tituan! May isulti ko ni mo! Lira! Hilom! Tito! Uyab sila sa iyan o galaksan! Gusto nyo kang mamatay sa papa, ha? Pwes, ikaw ang una na kong patyon! Mo hilom, ha? Bossing, ayaw na ito kasi ng Lira. Ay, patay na siya. Patyon ko na yung animal! Patay? Patay? Patyon taga! Iyan na yung badya si Lira! Unsa ba? Patyon gyud ko nimo. Oh! Patyon taga ka! Kung doon ay mahitabo sa kong aman! Patyon taga! Magbayad mo ining inyong gibuhat nako. Ikaw ang magbayad kung mamatay ang akong bana. Otro ka ba? Mamatay pa unta ka. Unsa man ka? Nasudlan na kay daot espiritu? Ha? Pinoy! Ikaw na bahala ng bayana. Mga panuway mo! Wala, oy. Ikaw man nayawaan, Ma'am Lira, oy. Katanawan ako ng naong nimo. Sungay na lang kuwang nimo, Ma'am. Hilom! Ulit ka dire! Ma'am Lira, oy. Aloy, tawag ka! Ay! Aloy, Ikaw tawag mahimutan nimo, sa Ma'am. kong kalagot! Pinay ka, Ikaw ang aling tanay! Uy, naunsa naman yun na buhila mo ang Pinoy, oy! Mga panuway mo! Mga panuway mo! Mga salbahes mo! Ikaw ang panuway, oy. Magkakaglits. Magkaumaw lang. Naunsa naman ni si Lira? Mura na magnawa sa huna-huna. May kanikiwa din ni si Ed. Unsaan naman ako niya pa. Unsa man kay pa? Akong buhaton ni ini. Murag dili naman gyud kapugan ng baba dining bayana. Di may mong magkasal kami, Anang Lira. Ang ko'y mamatay sa konsumisyon sa ibatasan. Bossing, kalma lang good, bossing. Ayaw pa daw sa kamaldita ng lariyang. Ay naman ang yabag. Ito sa salay. Naghilak, nagyaka. Niyapag ng tingali na siya. Saan man ininimo karon, bossing? Mura man og mutabi ng bayhana si mga mahan bayad sa nakuha nilang picture ninyo ni Alex, ha? Ambot, Binay. Naglabad ang akong kung sa akong buhaton. Dog iyan.
Dong, agoy ginoo ko. Ahem. Kanang, unsa man to katinuod ang gipanabing lira, Dong. Oh. Tinuod to nga uyab mo si Alexa. Dili nang. Wa may relasyon ni Alexa. Ako ang nabuang ng sidis. Ako lang ang nakagusto ni Alexa. Ay, Diyos ko, in town. Kada kong iskandalo ini kung mapagawas ni niliras publiko in town. Nang kinalang mapugan eh. Di ko gustong atakihon si Papa kung mahibaw siya sa kung saan niya. Unya, magpakasal pa man kagyud kanila riyang, Dong. Ay, kinoon natakdan naman ko ni mo, Binoy. Ay, nilira di ay. O, nang sidis. Na, magpagkasal gihapon ka ng babayhana? Bisan ko na soda nagdemonyo? O, Binoy. Yan ang gusto. Pwes, ako nang ihatag niya. Padayon ang kasal. May gani, kay wa din hingi mong amahan sa pagsinggit-singgit ni Lira ganina. Binoy, kuhay ko Bino. Stop po na, bossing, ha? Wait, sa... Di man na solve si mong problema karon ng Bino. Bitaw, Dong. Kinahanglan makapanguna-huna kag maayo, oy. Aron ang imong mga desisyon ba, dili tungod sa Bino nga nainom nimo. Kana, mauna. Unya, huna-huna ang maayo kung magpakasal, bagyod ka ni Ma'am Lariang. Kasi kung tanaw, no? Mura, nagyo kang naghikog, anak, bossing. Aw. Kung usaman ka paghikog ang among kaminyoon ni Lira. Pues, apil siya nga mahikog. Hello, Ed? Kumusta naman mo diha sa bahay? Nag-away sila si Ian o Clara? Nga doon naman, Sab. Ed, unya na lang ta magsulti kung mabalik ka na diri sa bahay, ma. Alexa, kung unsa man ang mga nahitabo diha, ayaw gyud ba pikto. Oo, Ed. Ibutang si muna-huna nga usa ka na sa tag-iya ng dapita. Ed? Kung unsa man ka nang naa sa imong una-huna, Alexa, ato nang istoryahan ni Pauline ako diha. Hinighuman sa kasal nila ni Ian ug Lira. Okay. Sige. Ipangumusta na lang ko sa imong anak. Ako sa sultihan na. Pag-amping diha. Sakit sa kong liog. Makahimog yun ay magpasakit si Ian ako. Hello? Lira? Ganong nanawag ka? Gitoo ko ni Ian. Ah! Uy, ano naman? Nag-aaway mo? Oo. Ano sa inyong giawayan? Kaya nasuko man siya. Ha? Ano nasuko siya kumain mo? Kasal na ninyo, hapit, di ba? Dili may mag-away mo. Bispiras na sa inyong kasal ugma. Dili mag-ayaw mag-away mo. Huwag ko makapugong sa kong kalagot. Iya magkakong gihagit. Giwan sa kaniyas pagagit. Ha? O sa masing gibuhat mo? Doon yung mga lakaw si Ian nga dili na siya mananghid ako. Moto nga naglagot ko. Misinggit ko din sa bahay nga uyab sila si Alexa. Usa? Anong imo man ang gibuhat? Wa pa mo makasal. Kuyaw kung atakihon si Sir Ed, o dili na yun mahinayon ang inyong kasal. Magkalagot magod si Ian. Ay, padas, imong kalagot lagi. Kung saan ka? Gamitan ang utok ni mo. Utak gamitin ba? Kinahanglang mahadlok sila sa imong hulga. Kung imo nang buhian ng atong alas. Wala yun. Wala natin maggamit nga. Pagkasunod sila si Alexa. O ingon man si Ian sa gusto na itong mahitabo. Unsa man? In love na ka, anang Ian? Huh? Ay, binuha niya, ha? Ayaw binigod. Nagsapot na bita. Magpagkasal ka ni Ian, aron makapahimusta sa ilang kadato. Uway na usap sa itong plano. Naglagot ako naghuna-huna. Kahit siya ko. Sige. Kailangan makabuhi ka, ha? Pag-sorry ni Ian,
kinahanglang mahinayon ang iyong kasal. Kana ang ibutang sa imong utok, Lira. Busing. Busing. Bispiras na yun sa inyong kasalog, ma. Wala, busing. Ligan na yun na nimong mahimong asawa si Ma'am Lariang. Ayaw kong pahinumdum yan, anak, Pinoy. Kinahanglang pahinumduman ka, busing. Kaya ikaw man ang kaslunon. Wala lami ang akong kinabuhi, Pinoy. Oh, usugoy way lami. Kadaghanan niyo kwarta niyo way lami. Doon na gid mga butang nga dili mapalit og kwarta, no? Korek yung kabusing. Sama sa gugma. Ang tinuod nga gugma, busing, no di kin mapalit og kwarta. Nahigog magid ka na sa Alexa sa kumaman. Agoy, busing. Papasa na lang na si huna-huna ang bahay ni Mama Lixa. Si Ma'am Lariang na lang ato ba nga pirmi? Ang inyong anak na ang fokusis huna-huna. Busing? Mihila ka? Ganong di naman ako kontrolado nga akong kasing-kasing. Ala, ay. Magyud ko na ang gugma, boss, iyan. Ang uban gani, naghikog matungod sa gugma. Mabitaw nga ako, di na lang ko magminyo. Diba sinog adlaw gabi ikong maghilak? Di ko gusto nga traidoran ang akong amahan, Pinoy. Maulagi na nga ang ilang giingon. Ngang labing traidor og dili kasangligan bahin sa atong lawas, mao kasing-kasing, patakalan na siyang pasagad. Ian? Ian, sorry. Sorry nga nagwag ko kanina. Promise, dili na ni mausab. Magbinuotan na gyud ko gikan karon. Biyaan ta mo, bossing. O, Binoy. O, sige. Anar ko sa suod, bossing. Panawag lang og tabang. Ian, sorry nga, ha? O, wasag ko makasabot na ako. So, kagamay mabdos ko, sa puto na kaayo ko. Pero may nalang mag-init akong o. Kung gusto ka nga mahapsay ang itong kasalira, ayaw ko gamiti ang pangisog ni mo. Ug ayaw ko himuag robot. Dili na lagi, promise. Ako na ba kuyo nila ng sedes ang akong gipasangil ninyo ganina? Pag-sorry ni Alexa. Okay. Mag-sorry ko niya. Unsay tuyo? Sorry, Alexa. Tambag lang, Lira, ha? Ayaw pagbuhat o dili makaayo kang ad. Aron dili ta magupot. Okay. Dili na ako mag-iskot bahin sa iyong video ni Ian. Kung makasal na mo, papasa na ang maong video. Dili mahitabo nga mahimo kong kabit sa anak sa kumpana, Lira. Kana ang ibutang sa imong o. Okay. Mitoon ako ni Ma. Maayo. Kinahanglang magkasabot na din, he. Kay usa na tagapamilya sa umaabot. Oh. Peace? Peace. Okay, sige. Ugma, tabangi ko sa pagpahimutang sa tanan, ha? Labi na ang catering nga ani sa bahay. Oh. Okay. Good night. Sorry na lang ka, Alexa. Kayo man sa magkasaling iyan. Ikaw na sa bang akong trabahoan.
Kinahanglan mapapas kining baya. Iyan. Yan ang catering. Mag-andam na sila sa mga lamisa para ugma. Hey. Iyan, ayaw ko pakit ang magul-anon ka. Sagdi ko. Okay. Ako na lang to nalang mong pagpasakit na ako. Tungod og alang sa atong anak iyan. Bossing, naala sa mag-i-order ni mong mga bino? Dili ka maghubog og maayo ha. Ayaw kalimot. Kasalan na to og maiyan. Diha. Ana lang naibutang mga lamisa sa pagkaon. O dito sa corner ang imnanon. Alexa, Hello, Aunt. kabisigod ni mo din gawas. May mga lamisa na di ay. Ani masapay ang catering, di pa? Pero, Aunt, ngano din niniman? Negosyante ko, Alexa. Kinahanglan magkatunta og dagito. Pero kasal na sa imong anak. Oo, nahibaw ko. Pero, wa malipay nining kasala si Ian. Mupuhuwayo na ko sa kwarto, ha? Sa maling kasala, uy. Muraman o kuwang sa kalipay ang tanan. Hoy! Arigin mo's bay, ha? Lahos na lang mo dili ko nalipos. Silira na gid ang nalipay. Pinoy, tatay ko beer sa liyo. Siyan. Wasap siya malipay. Unsa kay nagpaabot na mo human sa kasal niya? Nga naman eh. Naluoy mo ko ni Ian. Dili may mong magpadako sa akong kaluoy. Ako siyang anak. Kana ang ibutang ko sa akong hunahuna. Alexa? Oh, Ati man ako mga bisita din niya. way problema. Ug ang akong boda. Kinahanglang ikaw umatiman ako sa pagsulob nako sa akong boda ug mga adlaw. Okay. Ay, sige ta, Agnes. Hello, tita? Imbitado kit ang tanang mga empleyado. Binoy. Uy! Uy! Naunsa na nga kung kainom? Tumba naman din eh. Uy! Binoy! Pasagdi siya, Ian. Oh. Ba? Nga nung naghubog man ka nga kasal naman ni mo ba? Oh, nindot naman ay ang gardens loyo. May mga dekorasyon na. Ang imong asawang nagatimana na ba? Mas nindot kung adto ta magsulti, Ian. Si Adog si Ian ka na nasa garden sa luyo. O kayo nga nakita ko silang nagsulti. Dili lang una na ko sila tukawan. Mas maayo nang magkasabo silang amahan ng anak. Aron inikpiya na ko ining paya. Nanay makaatiman ni Ed. Taod-taod naman dahil ko din eh. Naanag na ko ining paya. Pero may angay pa ming sulbaro ni Ed pahin namang doha. Oh. Una sa tanan, gusto kong mangayog pasaylo ni mo, Ian. Oh. Kung unsa man ang ako mga nahimong sayop sa una, pasaylo ako. Kung laing dakong sayop man ang pagpangasawa ko ni Alexa, ako sabling pangayoan og pasaylo ni mo. Pasaylo ako nga daghan ko og itago ni mo, anak.
Pero karong gabi una, gusto ko nga musulti ka na ako sa tanan nimong gibati. Amahan ko nimo. Ikaw ang bugtong sumusunod ining tanantang katigayunan. Busa, kinahanglang mugaan ang imong pagpadagan sa negosyo. Kinahanglang wa kay problema nga emosyonal. Sa imong huna-huna, makatabang ba nimo ang pagpakasal kang Lira o dili? Dili. May chance bang magmalipayon ka sa imong kaminyoon o ba niya? Wa. Nganong magpakasal mo kaniya? Tungod kay kinahanglan nga ako siya pakaslan. Tungod ba kay doon na mo'y anak? Dili. Sa raktod nga pagkasulti, napugos ka lang sa pagpakasal kang Lira. Oh. Usabay kini ka pagsakripisyo. Oo pa. Okay. Katuog na anak. Kay kasal pa rin mo. Oh. Ako'y bahala sa imong problema. Ha? Yes! Mama na kayong bride! Kinahanglan ako ginang labing gwapa nga kinasal karon. Alexa! Ang akong boda! Thank you. Isulog na ako akong boda. Okay lang ka? Ayaw kabalakan ako. Pagsulti ko na si pamati mo diha, ha? Ano? Sugdan ang kasal. Iyan. Smile sa tiya, uy. Pasakdi ko, Lira. Paglipay niya. Pila na lang ka minutos. O mahimo na kikuni mong misis, Ian. Ayaw ka bala ka, Ian. Malipay lagi ka nga akong nasawa niyo mo. Sige na, sige na. Umano na yun na to. Si Papa. Iko ninyo si Ed! Ian. Mula hus na sa altar. Yataki si Papa. Tawag mo na pala dyan. Gitabang na siya ni Alexa. Kinahanglan makasal na ta. Pa! Oh, Ian! Ian, ayaw ko biyahe diri! Ipadayon ta sa seremoniya sa kasal! Kasakit sa kong ilugan. Please, tama. Pagtawag mo ambulansya, please. Pa! Pa, dali. Asarong ka. Iyan. Kinahanglan madalag ka sa ospital. Dali. Ian, balik diri! Ipadayon ta katong kasal! Ian! Ian, balik diri! Gitake nga man ni Ian. Lira, si Ian ang midani Ed sa ospital. Masauno din ni Ron. Pagawat mong tanan, ha? Mahinayon lagi nga magkasal. Dili ko masugot kung may kasal nga mahitabo karon. Lira, Kinahanglan mahinayon na nga magkasal. Ed, gano'n naman ka magtingog. Pa! Papasaylo ako pa. Paningkamot in taon pa. Asa man tang ospital na ini?
Ganun karon magkagiatakis, Tito Ed. Ganun man. Lira, kalma lang. Manawag ko. Kinahalang masundan sa ospital si Ed. Aron makabalik din si Ian alang sa inyong kasal. Bisit. Pagkapanuway ining kasala! Bagan sa ilong ni! Yan mo ni! Bisit ka yun, Tito Ed. Imog yung giatol sa magkasaliiyan ang imong atake. Kunta ka siya. Kinalang mabalik siya din eh. Ito na ang Dr. Ed. Misuda sa emergency room. Anong gipagawas man ka, ma'am? Di sila magpatugaw silang pagtapang ni Ed. Si Lira. Hello? Ian, balik dili sa simbahan. Aron mahinayon ang atong kasal. Kinahanglan mahinayon ang atong kasal karong adlaw. Lira, mauro ba na importante ni mo? Unsa pa man di ay? Niya sa ospital ang akong amahan. Nagkinahanglan siya na ako. Balik lang di ako mahuman ang atong kasal. No! Ian, Dili na mahinayon ang atong kasal, Lira. no! Hala, kansilong kasal, busing? Iyan, nga nang imo manikibuhat ha. Mamiligrong imong amahan kung dili ni mo pagkasalan si Lira. Dili na ako pasanon ang kalibutan, Alexa. Pero saan naman ang kumusambong si Lira kang Ed bahin sa video ha? Yan. Alexa, luwas na siya. Gusto makisulti mo si Ed. Yan. Kamugduhalan. Dok. Alexa, ikaw ay bahala ni Ed. Madre na yung atake ni Sir Ed. Kaha, Pinoy. O lagi, nakakita yung kasanaong siyang doktor. May mukha lang mapahiyumon kay siya. Nagpasabot nga, luwas na siya sa peligro. Pa. Luwas ka na sa way ayong kasal, Ian. Dili tinuod na giatake ka, pa. Dili ba, misaan mo ko nimo nga ako'y sulbad sa imong problema? Pero, masuko si Lira ini. Ayaw kahadlok ang Lira. Kung unsa man ang gikupta ni Lira nga panghadlok nimo, ayaw kinigtagda. Lakaw na. Sibat mo na. Ayaw una pagigsulti ka Lira. Sama sa una ng gibuhat. Kinahanglang mawagtang ka una. Unsa pa? Dagan iyan. Palayo ni Ninipita. Kinahanglang mamising ka og usab. Dada si Binoy. Sure ka pa? Kinahanglang luwason ko ikaw gikan sa kong problema nga gustong bugapos nimo iyan. Lakaw na. Palayo una ni Ninipita. Pa. Salamat. Binoy. Malakaw na. Alexa, ati manas pa pa, ha? Uy, asa magtabusing? Ayaw na pangutan na, Binoy. Dali na. Alexa, ikaw na yung bahala ni Papa. Iyan, uwan sa maning. Magbuwag-buwag una ta, Alexa. Binoy. Ay, unsa man ni, oy? Bye-bye, ma'am. Kinalang ako ning masusi. Ganang dili naman ni matubag si Ian na ako. Ganang giatake basta si Tito Ed. Panuway! Panuway! Kalma lang. Kinahanglan mahinayon ang inyong kasal. Siguro si Ian sa pagpabalik. Ingna nga naghuwat ang mga bisita. Ha? Mawawan sila kung dili mahinayon ang kasal. Ian, tubag ako! Tubag! Naglingkod na ka? Sorry, Alexa. Ha? Saan sa? Kinahanglang maluwas ko si Ian gikan sa gapos nga way hinungdang kami niyon. Wa ka taki ha? Wa, Alexa. Pero maulang kini ang paagi nga dili may nayon ang ilang kasal ni Ian ug Lira. Pero masuko si Lira, Ed. Masamat kagubot ang kinabuhi ninyo ni Ian tungod ini. Nadlo ka kang Lira. Ha? Nganong hangtod ikaw nagpaubos naman kang Lira?
Unsa mang matangan sa gahom ang miulipon ninyo nga dili man mo makabalibad sa mga demand ni Lira? Atakihon sa sakit sa kasing-kasing si Tito Ed. Kung makita niya ang video niyong duhang iyan nga naghawak. Alexa? Oo. Di lang ko gusto og samo. Mga giuyon-uyonan ko na lang sa Lira. Pero karon dili na siya magapugos kang iyan. Nga naman. Mulayas na pagbalik si iyan. Unsa? Bossing, kalayo na ba ning atong nabiyahe? Kinahanglan magpalayo kita sa syudad, Binoy. Binoy? Anong katawa ka? Nalipay lang kung gilayasan ni mo inyong kasal ni Ma'am Lira. Di gyud ko niya mapapahawas trabaho. Unsa? Ganun de. Alaliman ka? Gingnan ko niya nga palayason ko niya human sa inyong kasal. Oh. Unsa? Namiris, Iyaka na to karon sa yuta si Lariang. Buset! Napakawawan ka ko ni Ian. Pao na ron ang panahon nga buhian mo ang inyong alas. Pastok ni iyan. Giguba niya nga akong cellphone. Wala ko ikapakita ng video ni Tito Ed. Ops, ay kabalay ka. Nag-save ko og laing kopya. Just in case ba? Of emergency. Mao ba? Oh, Pues, mamatay si Tito sa sakit sa kasing-kasing. Lira na hibaw ng kukunhaing ospitala nagpa-admit siya. Hain man, Tita Agnes. Hunong, Binoy! Hunong! Mohonong? Ganun nang hunong mata din, Bossing. Dinhi, Binoy. Anhita ining dapita mo tago. Mutago na yun di ay ka? Oh, kitang duha man ako. Gikan kang Lira. Mamising na sab ka ini. Kitang duha ang mamising, Binoy. Unsa? Oh, okay. Bakasyonin ako uban nimo. Unya, asa mata karon? Mangitatag ka bang ang bahay niyo? Oh, ako'y bahala. Kanang dili daling matultulan. Nga banganan, ha? Upatik. Pero, wa ka mo balakan ni Papa nimo? Wa, Binoy. Musibat sa tasiyag iya. Unsa? Drama ra dayang yang atake? Ed, mama uli na ba ito sa bahay? Dili una. Asa man dita? Sa probinsya, sa akong usa ka anak. Ha? Nanuwag ko ni Nick. Siya una ang motiman sa negosyo. Mayo kay nakahuna-una ka nga mo balhin o na upay. Pero, dili ka pa imong tanilira sinang sedes nga moray na hibilin dito. Wa na nako mauna na. Ikaw ang angay nga mubalik sa bahay. Ian! Alexa! Mercedes! Ma'am, Maglina! Buda ka gihapon di ba uli? Hain si Ian! Hain si Alexa! Si Ed! Ala, wa man sila mamauli din ma'am. Oy, unsa man di ay nahitabo? Aw, unsa man ka? Asawa na gyud ka ni Dong Ian? Wa may na yun nga magkasal kag yataki si Ed. Pero way nahiba ako na hain sa ospital na dada. Hala no, giatake si Sir Ed atol sa seremonya sa inyong kasal? Oh! Panuway! Naatol ko niya pag-atake nga may pasok kong paingon sa altar. Uy, unsa gud di ay? Ikaw pa manggoy na balik din kasal, ma'am. Bakalagot! Bakalagot!
Mahitabo pa ni! Ay, cancel na gyud ang kasal. Ma-postpone lang ni! Dili ni cancel! Aw. Niya na ta. May oras pa nga makabalik ka sa bay, Edmond. Ihatod si Alexa sa bay. Oo, sir. Okay lang ka din, Ed. Dili mahimo nga matultulan ko ni Lira. Sige. Kung maunay mong gusto. Ikaw unang bahala sa itong negosyo. Magtawganay lang ta. Mag-Zoom meeting lang unya ta ninyo. Unsay ikasulti mo ning dapita, bossing? Okay na ni. Hala, no? Nakaikyas gid ka sa kasal? Kung wapataki si papa nimo, na, nakayes ay doon ay gyud ka karong sa busing. Mao gyud, Binoy. Utang ko sa kong amahan ang akong kagawasan. Pero kuya, usap kaayo, kung magkakita sa atong larihang, basin magpatakagukab na sab siyang babang maldita. Dili lang unta, madutlan si Papa sa ipanulti ni Lira. Huwagin sa mga dagkong ospital si Ed Lira. Unsa? Hain mong tadi siya dadang iyan. Dilisip ko buto nga sa gagmayng hospital siya gidani iyan. Pasagdi lang. Magpangunta na lang niya ko sa opisina. Bisat! Kamayo kong ipamusulog tao ini, oy! Lira, kalma. Sama na magunot ako ni iyan ini mga orasa. Ayaw kit pagbiya diha bisan unsa kay buhato nila. Mabdos ka sa anak ni Ian. Busa, ila kang tulubagon. Salamat sa mong pagkatod na ko din sa bayat mo. Kira, ma'am. Alexa, dali, kiri. Oh, nang sadas? Anong nagtago-tago man kadiya sa luyo sa tanong? Ay, bawon talang kaday, nga nasa sud si Ma'am Lira, og siga kay matas kasuko. Maayo kay niya ka na, Alexa! Hain si Ian! Hain hospitalan ninyo gi-admit dito, Ed! Dili may mong mahibaw ka kung hain karon si Ed. Mao ba? Ha? Unsa man ka? Gusto gi ka mahimong impierno ang imong kinabuhi? Ha, Alexa? Anad ko ng impyernong kinabuhi, Lira. Busa, ayaw na lang ko kadluka. Musukol ka na nako? Gusto na gini ka mamatay dito, Ed? Amo siyang gitaguan aron dili nimo siya mapatay. Isog na gaday ka! Ikaw ang isog, dili ako. Ay! Sulti na! Kulhain si Tito Ed ang iyan! Ay, naon sa manitira in town. Sultihin ko! Ay, hala! Hala, mao na. Ikaw may mamugno. Ikaw pa yung matumba. Mao ka. May tingaling nga mo, kalma ka lang, Lira. Ay, ipamugusan niya mong kagalingon ni Ian. May alak kami! Lira? Hala! Hala, ginoo ko! Dugo! Lira! No! No! Ako, baby! Hindi ba yung makuhag ako, baby? Dili! Mercedes! Dali na ito sa hospital! Ako'y musulbad sa imong problema, Ian. Mao din ang sulbad nga gingon ni Papa nako. Atakihon siya sa kasing-kasing aron dili mahinayon nga magkasal ni Lira. Niya, paday ka din sa kamay biranda, bossing. Binay, naguna-una lang ko sa mga nahitabo. Kalit bitaw kayo ang hitabo, no? Pinangga gyud kasi mo papa, bossing. Napugos gyud siya inartista.
Kanang ako makita ni Papa, Binoy. Wala ka mahiubos ni Papa ni mo, bossing. Tungod sa iyong gibuhat, nakuha na akong kalagot niya. Kini mo iklarong na ospital. Magamputan na nga dili lang unta makuha ang gisabak ni Lira. Na, pag itay mahimo kung makuha, day. Unsaon kiat mang kaayo tong bayhana, mangisog man, kusog king mangaway. Pero ako siyang natukod nang. Ay, saksi baya ko, day. Siyang miunaw pasakit nimo. Mao nga natukmod nimo siya. Uy, sang ilang anak ni Ian sa sahat ni Lira ng sadas. Ay, yan ang doktor nga nag-atiman ni Lira, day. Doc, kumusta ng pasyente? I'm sorry. Nakuha gid ang baby. Ginoo ko. Lira. Ikaw ang nakaingon nga namatay ang among baby ni Ian. Ikaw, Alexa! Nagkatampo ka sa Lira. Kung pa ko ni mo pasakiti, dili na ka tukod. Ikaw ang ginagsadaan sa tanan! Ikaw! Sorry. Pero usahay, ang atong daotang binuhatan, musumbalik ka na to. Busa maayo tingali nga mag-usab ka na, Lira. Osman ako. Sorry. Doon sa may bubuhato ni Ini karon. Wa na ang bata nga may makapugos ni Ian sa pagpangasawan ako. Panuway! Hello, James. Hain ka garon. James, gipatay ni Alex ang atong anak. Ha? Huwag mong ipasabot. Nakuha ang atong baby. Busa, ipanimaw siya, James. Panimasli si Alexa. Okay, mga ka-listeners, mga ka-followers, gidapit ko mo sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Jenerica Bidad. Mahal kong kaaway. O palihog day ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.